close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. Oh, ato ka merkado. Sa kailan diri asa ka bedong? Merkado ka. Asa ka? Na ilaag man ka. Di ko matug lungsod oy. Kay namay kasulti na ko nga nindot kuno kayo ang dragon fruits. May kabasa ka na dragon fruit shake and ice cream available inside. Oh, ana ako diya musod kay haron makibaw ko tinuod ba ilang istorya nga kuan ba kanang sayangan ning nindot ba? Namnood ta? Kuy ka sama di ko ka di. Aw, mo ba pare? Dagam ko na batian ko ka ng mga ako mga amiga nakasudes ko kung mo may istorya nga nindot kuno kayo na ang dragon fruit nga gawas pa sa kanindot bagabi nindot ako sa mga laysa pare murag mudagyo ka danag ba pare purtig yun ninduta gisya ubyo ang dragon fruit sige pare mukuyog ko unya kanang nama mo yung ato amigo sa atbang basig mo ato puti halina ato nang dadon kay ba't din akong laos merkado mabito ni Ari ko pare kay nindot kuno ng dragon fruit kanang manood to. Pare, kanilot ni pare, nood ta. Karon po ko kaso diri. Na may protocol pare. Ha? Sa protocol? No, na. La pare, na may nasuwato nga. Rules and regulations. Rules and regulations. Uy, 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 patakam lang ka, uy. Rules and regulasyon na, di ka na rules and regulasyon. Patakam lang kagbasa, uy. Patakka. Duha ay. Rules and regulation ya, mauwa ya mo sa tag-iya, takal mo basa, nagko mo kayo magtingog. Ay. Wala po. No, day. May bunta ni ma'am. Ano ni? Linya mo. So sa tamusod sa farm sir, kinahanglan tamusunod sa health protocol ha na may mga mask. Oh, ma'am. Nami, mas, ikaw, pare, naki mas? Kanay na na. Oh, Nasa kuya ko. Ayog lang kog sulod ikaw, sir. Urot. Day. Oh, ikaw, ano? Pagbari kitaon. Ah, okay naman. Hindi ka naman doon ka pare. May tira. Oh, tira. Papusin. Manood ka ta diri. Lah, sinduta ni siya hagod. Suhit tani. Asa mo kita ka no? Siguro kinkoy na ko. Okay, muna giting ka babae ba? Ako na babae? Mo ka lalaki? Mo na lalaki, ako na babae. Ato dito na, ato dito. Uy, muna Ano pre? Ato dito pa rin, subay tani danda. Maulong soul. Sino masubay din? Na may nagtatang mo na diri babae, ang diri ang agi di babae. Dito laki. Ang agi po da laki. Ano kita? Ano? Ano ba nung dito subayan do? Hindi ko sada baksa dang to ni. Ngato mo gid do asa ni padong. Dito ni sangi ni sila sangi. Padung na sa pusat. Ah, padong sa pusan. Ini mas sudanan.
Ini sinungdanan ato dito katapusan. Nagawa sa pagbigang buwan. Ito mahal yan. Hindi ko kumain na rin yung nasupuan yung Dragon Fruit kay ganito. Sama, matun to. Sudah to? Ay isa. Ano nung sabot kisay mo una? Ay, kung nawakan ng hit ba? Oh, sige una. Kaya. Ang una ni, ato ni ganito. Ato sa dito sa imo ko. Sige. Okay. Kasi badani tuyok dito. Wah, yan eh. Nani na kami nagbantay na. Nagbantay na po. Dili mo. Ato sa tagpubaw daan. Pero yun pa rin tanan. May putlan man nga suot tayo rin. Okay una. Kayo na. Okay, sunod. Siya una, kita sunod. Hala ka din. Lahat sila? Mag-video ko dali kay Nindot ko yung ano? Pabidyoha sa dati. Oh, wow! Kanindot. Wow! Ang ganda! Ay, kanindot ko sa view sa bagong Ako amang ko'y touch move. Ilang ko ka-video. Sahi lang ko ninyo. Lord! Ilang ko'y touch move. Ang ganda din. Dari mo nindot. Dari. Ay, kung niya ka kaya Dragit. Dapat itawag nila pamputo. Ano? Pamputo. Muni, babuto. Ang pambuto ni kaya naapanis balay mo ni pambutri. Yan naman ni sa mountain. Mo ni sa pambuto. Santo ba mo picture sa kuan eh? Pang picture sa ka. Nya ako amang ko'y touch mo ba nila kong picture. Ay, muni nagdaka-track. Ay mo ni kita din yang kapon. O lihayan lang ni, lihayan. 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 Ano pa rin? Daghan man na ng armas bali uban na oh. Di na balaw eh. Sa na. Bisulbang. Bisulbang nga puwa. Bisulbang na balaw eh. Bisulbang na. Alam ni. Bisulbang na. Bisulbang na eh. Nindot kini bihawa ni sa gainaran ni dinhi. Oh, napaginangka. Oh. Nangka. Oh, napaginangka wala ni bunga. Ay bago ang kliro ni nangka. Ang kliro ni on. Muna og nay bunga para kaon. Nang kaon. na. Ano si ang apelido on. Oh, kaon na on. May bunga. Uy, kaon. Oy, kaon. Kaon na. Oh, oy, kaon. Ano pare? Pare, musuh naman kawas tanong mo pare. Kadang tanong pare. Ha? Musuh kawas tanong mo. Kadang ikuwatag tanong. Oh, boy, likoli na to. Buwan ka bantay. Dadon ba rin? Muha ka tanong? Pwede din. O, pwede na. Basta may badlo. Kanino? Oh, musuh kawas tanong mo. Basta ko ay padlong. Kining tanong ba? Ako na dadon. Ada kamahal pa rin yung tanong mga pare. Ay, kay bawa ko ali. Kaning tanong mo ni siya gitawag og chunokon. Chunokon. Oh, na tanaway kapan ito no. Oh, mga chunokon. Oo, naagyon. Ano siya? Singa na na? Chunokon. Sunod muro mo na dyan kat. Huwag nga sa... Marag hapon ba? Hapon nga nga. Marag hapon. Chunokon. Basta ang hapon lain ko ng hapon. Ang ganang hapon basta na isan anak mo ay hinapon na siya. Kaya panaksan. Panaksan. Oh, hinapon. Hinapon. Way batasan. Hinapon niya ba na siya? Hinapon way batasan. Saan na? Oh, eh. Ako ni upload akong video sa email. Yato sa taas ha? Ato ning hotdog suroy. Duta dahil Dragon Fruit siya. Ito pa dito. Uy! Ito patagpo. Na may balis na bubuan. Ha? Sa pabuhan? Na di ay. Nasa na di ay. Kana mo ni balay sa bubuhan ka nagapuwa. Lingin niya, yelo, niya naikog nga puwa. Unsa din na siya eh? Di na balay sa bubuhan. Unsa nila? Balay na sa tsukan. Balay na sa tsukan. Ito nagapasi mo? Oo. Ito. Mabata. Mabata. Okay, upload na email akong video. Udah kay Johan na to. Ikaw na magpapre. Johan, sakto. Sakto. Kana no? Ano yung tipan mo? Sakto.
pare. Kayo. Yo. Wala, oy. Dili man ni kuan pare, mo ni siya gitawag Arafal. Rafal. Arafal. Rafal. Yakin eh, singa ni. Kani siya, muni mo gitawag og mga babae ni musulti nagwapa mo. Gusto lang nila mga flower. Flower. More flowers. Pero og laki gani, hoy, ila labi na tiguang mo, tiguang babae mo. Hoy, ay nila kanang buwak dia. Oh, mani buwak. Kanang buwak na mga tang na buwak dia. Pero kung babae gani labi nagwapa nga hoy kuya, apingin ang flower. Flower. Kani siya, muni siya gitawag og flower. Flower. Kana siya, kunay flower beast. Flower beast. Anong gitawag ng flower beast kay? Kana beast mo na, pinaka-beast na sa flower. Oh. Kunay, flower beast. Flower beast. Pinakanindot nga flower. Oh. Kanindot gidi ay. Uy, Hindot oy. Hindot yun, no? Na ay. Kanin. Tingnan ni kanong pare. kana siya. Muna gitawag Arafal. Rafal. Call. Nami to no. Kana muna Arafal nga ay buwang. Tunok pala, tunok pal. Hinapon na ni Arapon na. Wala sa. Usa to inapon na pare ikay sito kana. Singapore. Singapore. Arapon ay. Sabi to na kunakon to lina. Pare. Kani ti malipang sa ko. Ha? Malipang ko. Di na pibangan yaw, di na pibangan yaw. Dapat sa tiya. Kani? Ayo malipang. Malipang man ito nga mo tanong kami may nanay man. Ayo dito pareha dito sa kuan. Katungtunganan, katungmalipang pare katungtunganan. Puti man to, puti. Kana di na puti. Na may lungang-lungang ko, pwede naman nang reo. Di na puti. Sige. Dili pare agana na sa tubig pare. Kani siya? Oh, agana sa tubig. So ay ihi rin siya, ihi tubig ng ihi. Oh, ini sa babaw sa langit. Ana de agi Amangi sa ng langit. Malipang mo langit. Lipang, lipang. Gandang views dito guys. Sikar, pare. Yung entrance abot kaya sa bulsa. Ala, pare, nakakita niyo pare. Hey, awa, pare. Awa, pare. Awa, kita mo? Ina. Tanawa. No in try. Asta mo ang abi kog makaon kanar day mo ipakita di ay. No in try. Na. Ano pare? Ganihan ay naatoy kanang balay sa bubuan. Kana gamay nakita kayo na napay churnok. Turnok. Na. Di na, oh. Buwak na, buwak. Wala kayo nagpuyo ta ano nagpuyo na pare. Ha? Madali na puyo dia. Hadlaw ay ganun ko nagpuyo. Dragon fruit. Nasi dragon fruit dia. May dragon ya. Ano yung dragon? Ana galakaw dragon na. Ala, kung lang bugwak mo nagkuhan lang. Ano dragon eh? Nagkanta kay kuan member sa Alpha Kaparo. Ala, Atua, pare, atua. ala kanindot. Uy, Kasi ka ba na pare kabrada nimo? gani. Oh, Akin dragon kay mo ano no. Alam na. kabrada nimo kabrad. Ala, uy kanindot idi. Maraming dragon fruits dito. Tingnan natin. Yung hanggang dulo. Muni siya. Ano? Di, unsa man ni siya pare mo na siya gitawag og bunga or bungas ng bubuan. Dili na tang bungas ng buwan. Unsa din na siya? Bungas ng pinig. Okay na lang pinig. Bunga na siya. Pero bunga na sa kanindot pare eh. Ala kanindot eh. Nindot yun. Nindot kita, pare, no? Naputi buwak sa dragon fruit ay. Masamat. Na doon si mo. Puti. Oh, tawa ka tungtong si mo. Itlog niya. Ay ito gina. Itlog ni si dragon. Ako ka ito. Itlog sa dragon. Ay, itlog sa dragon. Aridong na. Tingawin na yun. Nawawa. Sige na. Awa. Walang oo. Awa. Ano po mo to ta? Ano siya?
naman na yun among shooting nga kuha, suroy-suroy sa dragon fruit. Ito na naman ba? Nindot kayo yun. Nindot kayo yung dagon po suruyan. Ug salamat sa nagbantay sa gate. Tapos salamat sa tagiya sa Among isuruyan. Suruyan, dragon fruit. Dagon po si Kunsihal, Lolit, Umamalin, Pinatil. Kunsihal, Lolit, Umamalin, Pinatil. Salamat kayo. Salamat ma'am. kayo. Salamat kayo. Ang pasod pini mo diri sa dragon fruit. Nindot kayo. Di kamahayan. Di kamahayan ang dagon po. Nindot po. Biyo. Tanan. Suroy na mo. Barato ra ang entrance, mag-aras bulsa kamong wala kasuroy diri sa dragon fruit. Panoroy ng mga re kay Ato na yun. nindot kayo ang kuan area, nindot yung area. 30 ra ang entrance. Ang bata, 15. 15 ang bata, 30 ang entrance dagko. Unya, nindot pagi kayo na unlimited pag sa oras. Bisag kung sa orasa mo uli. Unya, dayon na ra sa Tinubdan San Fernando, Cebu. Suroy mga rin, ang upa kasuroy ha, nindot kigyo. Barato ra entrance. Ang inahang kapatid sige, ayaw kayo batasan. Hindi molisunusuron, basta naalam mo yung pismas. Gawas na ng batasan. Guwapa, bagyod. Gawa sa gwapa. Maayo pag yun mo approach sa customer. Mara. Or na may isulti. Mara. Ayaw kalimot mag-subscribe sa among channel Showtime Kapatid. Comments mo ron, i-shout out mo. Okay kayo.